Guys, nas papaidi dari jang kiskisan day jahang kuha nga isda dia. Hay sa ka papaidi. Hey guys. Puhon mag-vlog na ka. Kay ha? Kulang ko rin. Kung sa mga ang once siya guys, luwi lamang pud nang nagkiskisin taon siya kay aron ni kuno nami panihapon. Uhi ra man jud ko basta ang sudani ngani. Di harapan ni jang kapresko na. You finish? Adlaw guys, ihatod ra ko ni Nicole sa kalsada. Ja hari kong ihatod ron ag kanang gaon ni Cristel. Salamat kay kadyo ni Ma'am Liberty Escubia, siya nag-sponsor sa gaon ni Cristel. Dadi Nicole murag mamasura. Bitaw ihatod ra ko ni Nicole dari sa kalsada. Kanang salamat kay kadyo kay siya ning bayad sa gaon ni Cristel. So padung ko karon guys sa dalagit. Na guys, dakang kadto mga sagsayaw. Oh. So gitabangan ko ni Nicole guys dari kuan sa gaon kay gisulod ra man as garbage bag. Always watching Diris Dante. Sige, uban. Di lagi pwede mo uban. Di. Pwede mo uban ha. Hi. Hi, Ma'am Bethany. Hi, Ma'am Bethany from Germany. Sabihin mo, shout out. Nara si Dante, oh. Yung uya brabada ni kay si Violeta. Yung uya si Violeta. Yee. Violeta yung uyab. Dali. Ayaw. Ayaw dyan sang mama. Bye-bye. Ulas mo na mama, ha? Ay. Naghatod das mamas gaon. Uminaw sa. Uminaw. Hindi mo tawid sa kasada, ha? Diyan guys, nakasakay na ko og series. Diyan, salamat ka dyan ni Ma'am Liberty. Nga si Jenny bayad sa gaon. Niabot na ko dari guys. Uli na rin gaon. Hey guwaps! Tawa na si Choy. Smiling juga dun na sa ay. Hello guys! Hello guys! Na, grabe dun sa kay smiley ka dun ni siya. Anang Yuli, salamat. Nauli na din Kami ako. mga vloggers, oh. Salamat. Oh. Love you. Gwapa kay ni siya. Mas gwapa ka, oy. Oh. Dito, salamat dito ka. Nagdali ko kay. Sige, salamat Alam na. kayo. Balik-balik vloggers. Salamat sa imong pagtanaw sa akong YouTube ha. Salamat. I love you, GC. Bye-bye. See you again. See you again. Bye-bye ha kay. Kabalo na ka. Okay. Ako na share. Thank you. Ja, salamat kay ni Liberty Escubia kay from Germany. Kay si Jenny bayad sa kuan kanang kuwang na sa gown. Ja, sobra Ma'am Bethany among gipalit og bugas ug amang sudan karon. Ja, nipalit pug ko kanang pagkaon ni Cristel, jang bawon-bawon sa eskwelahan. Kanang ganahan man si Jadani kanang inipit, ja. Kani pong presto, ja. Nipalit pug ko kanang gatas. Kay hapon na sa pagatason magabiin ja. Napoy oyster sauce ba kay magluto mi man ang itimpla. Ja nipalit pug ko usa ka kilong chicken so ato ni sa buduhan ja. Di man Bethany o kanang atis nga nagkaado dadto. Dali kaso lami ra ba sa kay tamis na. Ja nipalit pug ko og saging. Ja salamat kado dahil sa 25 kilos na rice. So dako na kadto ni namog kuan guys kanang pila ni ka simana namong dingagen kay say kada simana man ko palit og tag 5 kilos. So randa ka na jud kadto ni
tabang namo ni Ma'am Liberty sa imong gi-share na blessing. Sa grasyahan pa kag daghan kadto Ma'am Beauty sa imong gi-share. Di ra mora ni imong gi-share namo ang daghanad jud. Napay patile sa CR, napay pa dentist, napay patambal na guys, napay pa check up. So sa tanan salamat kadto nimo Ma'am Beauty sa imong kabuutan namo. Bisag nakasaladyo wa ka nakitag personal. Guys, niamot ko na rin guys kanang salamat ni kadto. Diyan ni hapit ko og ganang papalit og 25 kilos nga bugas kay naman toy na sobra sa isang gihatag, gipalit na lang po ng mga kinahanglan namo dari sa among kusina anja. Patagbo ra ko ni Papa Eddie dito sa kasada. Daghan salamat kadto ni Ma'am Liberty Escobia diha sa kuan kanang sa iyang sponsor karon. Anang nakakado ko pasalamat kanang nakahilak ko ba kay wa ko magdahom nga kanang musin si jag kalit kanang matingara ba kang anay musin og kalit ba anja. Tako na ba jakado na sang natabang namo kay si sa ning bayad sa si sa ning sponsor sa pagpadintis ni Nicole anja. Katong pagpa-check up pud na katong pag-uli na hagbol kaning pagpa-CR namo dari anja. Basta daghang kadto sa mga mukalitra si jag kuan ba kanang siguro makakita na sa sang bag ja. Siyempre kana siya makasayko man pud na sa tao lagi kanang kay bawod jud na siya mga kwan. Tanan ni siya natub-anan niya tanang mga makakita siya daghan kadto sa mga vlogger bitaw nga gipangtabangan pero makakita siya sa tao nga nagtinid-anay og wa manang makabasa na si kuan kanang mura na siya psychologist makabasa na siya og unsay kuan na ng vlogira unsay mga ingana manang ija din nang gi voice message na tanan nga ingana so manang salamat sa kadto nimo Ma'am Beauty kanang araman jud nimo ka kanang makatug-an ka sa mga tao nga imong nakit-an ba kanang makatug-an ka sa mga kanang bisan ug wa nimo nakaila ba sa personal makatug-an ka kanang ija jud kung prangkahon ba nga rubi nga na jud ko kanang salamat jud kadto kay mura na jud sa kanang naas ang silingan ra ba si Ma'am Liberty mura na siya nasa among silingan kanang nakaibaw jud siya ba sa mga sa luubin ba nga na kay malagi to katong ngay nag-vlog ko na siya adlaw nga nay namon to iniingon nga mao jud kunumi kanang paloy-loy kunumi nga na ako ni istorya ra jud ko tinuod guys nga ako di ko makauli kay ang pakatinuod jud ato guys ning tawag si nanay ug makauli ba kuno ko ingunay di ako jud nay di ko makauli kay mali kuno ipuli lagi kuno bantay ni manang hilin didto kay naman to si Herlin hinuon didto ja naputoy kanang igagaw sa bana ni Herlin nga mupuli dyan na may trabaho mo tigil nanay nga nalagi mupuli ta pero kanang nalagi ko puti trabaho so uy gura sa mupuli o mag-ilis si Herlin maligo dyan na si Herlin naman po na si bata nga gamay naman po na si Kian dyan mo nang matuning kuan lagi pas nanay nahog makauli ba ko nga matuanggihan ko nga di ko muli so ahora pang istorya sa YouTube kay natural man jud ko mo istorya ko kay ako maning kuan kanang tawag dito amo maning daily vlog so aha dyan yung istorya kalag ang tanan man ko guys di ko pwede nimong i-vlog hinuon ang mga problema pero so ako lang po itong istorya kaya ro makatanaw po ng mga isuon nga ako di ko makauli kay kanang naghalay ko obligasyon na rin dyan ang amo mo abot po dyan napoy ang anak nga bantadyonon nga na ba manang salamat po kadto nimo ma'am sa imuhang pag-ingon ma'am kay kung ano, mamakay mong huna nga nagpaluy-luy ko pero sa ahang kasing-kasing ako nagpaluy-luy guys kay kaya ra man jud na guys kanang tanan namo mga gipagbuhat na dari guys kanang mga tanan mahalin ra man pud na og mamaligya ko igo ra ko mo post mahalin naman na kay na may dahang mo palit ja na man di paraan ang Ginoo bitaw mo nang siguro gikuhit pud si Ma'am Liberty nga kuan kay si Ma'am Liberty ba guys kanang maadyo na siyang tao. Dira po ako ang ijang gitabangan daghan kadto sa gitabangan dira ako nga vlog nga ijang gitabangan daghan kanang si vlogger nga kanang tiguang napoy gitabangan pud niya dito sa kanang napoy sa vlogger nga gitabangan na sa Davao sa si Lola Runing ba na o sa nga nang naisa ka vlogger pud guys nga ijang gitabangan pud na siya kanang nay daghan kadto na sa mga vlogger nga gitabangan ja usa na pud ko na ijang natabangan ja so di pud ta mag-abuso guys kay kana bitaw sila kana si Liberty sa
sa Germany. Diya, kay bawa majukutan ng mga viewers na ningkamot po na sila para silang pamilya. Nga makapada sila, makatabang sila, manang pare po nag kami guys, ningkamot man pug ko. Wa mapug ko na ko, ningkamot pug ko nga kana maka-upload pug ko kada adlaw kay kanang hang pag-upload pug guys, kinahanglan pug ko nga ma-upload kay sayang bita po ng mga matigom na mura po kung nagkakansyan jarang pasalamatan jud ko na yung tanan kay napoy mga ubang tao lagi pud nga kanang mo judge ra pud sila nga ingana pero sagdi lang kay naman jud di man pare-pareho mga nahuna bitas mga tao kay na may ibang mga tao mga dautan ug hunahuna na mga tao nga maadyo-adyo hunahuna pero bilib jud kadyo ko ni Ma'am Liberty kay makasay ko jud siya sa tao manang salamat kadyo nimo ma'am. Ja shout out day ko ni Ansan Blanton kanang laban lang ta kanang nga naman din natong kinabuhi kanang naman din mga pagsuway sa ihatag ang Ginoo ja. Malagi ja kuno mga pag-umanggon pod na sa ospital kanang gidaga hapon kay udas niya ng adlaw gidapod kay malagi suka tai mao nang uso jud ng sakit. Si Nicole galigay si mana na siya nga giubon ja gisipon ja aron nang gihilbar-hilbar pud na ja. Niinom na hinon na siya ng antibiotic. Ja papaidi pod giubog ako pod dias gipaguli na ko das bowl giubo pug ko pero niinom ra man ko herbal na muubo lang ko guys ug kanang magabi mao ra na nang madung na ko matug jog maglihok-lihok na ko okay na di na ko kazuan kay panington naman ko wala ako di ko pwede di ko maglihok-lihok isa guys sa di mong pakitanda ng hangkuan kay namon to iniingon nga nganong puro ra lagi kuno ornamental hang gipang tanom nga kani jung urmil ka pasalamat ko dani kay danhi pug ko nga makapalit og bugas tanan dan ako tanan guys pag pandemic di ako nag-start dani ang mga tanom kay mahalin ra jud sila mamalidya ka mabitaw guys nga mo palit pa ko og kanang kaang gagmay kay adun hay pang tugsok tong mga bumbil kay arong nagpalit nila bahalag tag 250 na siya kaang gamay. So guys kanang hamo pakitaan di ay kay erong ang mga tawo na do hapit na bud siya mamunga. Mo ni hang taong tanaw hapit na siya mamunga. So hapit na siya mamunga guys. Diyan na namunga dako na ganin hang kuan oh. Diyan kari pud yang sili espada oh. Diyan mo na sa guys ang gisako na lang na kay wala gitay juta. Yang mga bumbil oh buwak na pud siya. So salamat din kaso sa mga ni-order dani. Mo message ra dai ko og kanang kuan na. Jagang kamatis kay na sa bunga na buwak. So padadon na siya, mabunga na din siya. Ja, magsugod na lagi po kung pananom lagi kuan. So manahan pa nang ipakita guys kay mao lagi nang lisod ko kadto dari mananom og way juta. Kung gipang sida na kay mo na hang gipang garden dadto. Diyan na aning kuan na ning terek na jud ang kuan kanang dulaw. Diyan ako gitanong budidong nanay sa buhol, siguro nanurok na pud to. So manawag mo ko nanay ng sili da tambok na kaadyo. Kay naman pud tining comment nga kanong puro ra kuno buwak ang gipang tanom diyan kanang mga buwak na guys na ay daghan kaadyo kog mga order. Kani order na ni tanan oh. Kaning Malbiri order na ni sa tanan. Kana sa order na. Diyan kaning mga bumbil order na po na siya na ini-order na og 5 ka kuan og na po ka punuan mo nang punan pa na siya guys kay mangita po ko karon og kanang bumbil kay na may jud daghang kadto ni order na bumbil. So daghang kadto nig tabang na man di jud ko muundang og pananom. Di jud ko muundang og pangkugig pananom kay naay mga ridari mamalit sila sang tanom. Manang daghang kadto kog mga tanom kay ug nay mo nga ri usana jud ni kani guys oh. Usana jud ni siya kay mahal ni siyang tanom kani. So ug modako ni siya guys moabot na ni og 5,000 ang kuan ana. Kani nga ni kadag 500 na ni. So manang di pud ta lagi basta-basta mag-judge sa tao ba kay mo-judge kan ja mao ra man din imong pagkakitaan ning mga tanom dako kadung daghan kay jud mga nadato dani mga tanom guys sa pagkatinuod lang moadto mo sa circle dito sa Manila daghan kadto mga nag-use dito mga tanom. So ning kuan ra pud ko guys kanang istorya ra pud ko sa tinuod ba kay lisod pud ang mamutbot pud ta naunsa naman ni sa ang gaba ba ja guys di ba ja na magsaba mo nang pagtarong ta sa atong
pangadlaw-adlaw kay sayang man ang atong ipangadug pasaylos Ginoon ja maghimo ra naman gihapon tag butbot manang bisag kada adlaw ta mangadug pasaylo ja manamutbot gihapon ta manang dako kadug sa gihapon sa Ginoon ja naghang Malbiri guys so nagkadug sa sanga mao bago pa na sang ipangutlan na ja kay nagsigi naman og uwan manang nagsigi na pud siya og pamuwak sige na pud sa pamunga. So ang gingon ninyo guys kanang lugar diha puno na sa garden sa una, nay kubasa na tanan upo. Nay manukan dadton ja. Kani magsugod na ko danig pananom og mga taong guys. Diyo makabala ka kay kuan mag dali ra ni maka buhat ni, dali ra ko makabuhat og mga tanom. Ja hang gitry dari guys kay kuan is ja kubasa na. Para na sa gibutang dares ligid ng kubasa. So makaani na pud na nagkubasa. Diyan nalipay pud ko guys kay gahang cranberry na napud ning bunga na pud siya guys makakita na mo dani mura pud siya glumboy. Naning kuan siya ning bunga na. So dako pud ni siya kuan guys kay manigi patanom dari sa amuhang gobernador Gwen Garcia dari sa Cebu. Kay kaning cranberry ug injo nang tanawon dako pud kadto na sagtabang sa mga sakit-sakit nato manang mananom na laman ko og mga herbal ug mga prutas. So mao to guys halang pud mong gipakita kay kana laging lisod lagi pud ta kanang mo judge ta sa katawo lagi manang ako wa man ko nakuan salamat pud kaadto sa ning comment kay kanang napo koy ma istorya lagi pud bitaw guys kanang ampo lang ta laban lang kaya ra lagi natin ning tanan masulbra ning ating mga problema kay tanan man jud tagaan man jud tag problema sa Ginoo. Siguro ang way problema guys kana siguro mga buang natumba na kaninhang tanan mo ana mga buang siguro ang di na lang mao problema kay mag asa-asa naman na siya maglakaw-lakaw kay wala naman na maghuna-huna sa mga problema. Sa pud mong gipakita sa mga tanom kay dako jud kadto kog tabang nana anja. Salamat day kadto sa katong mga ning message na ho diay nga ning send og Gcash ni Manang Hilin. So dako jud tabang puto ni Manang Hilin kay kanang malagi na tabangonon kadto sa karon. Anja ning kamot mo ko guys nga makatabang po ko ni Manang Hilin ja. Bisag dis Manang Hilin mga jud tabang na mo hatag ra jud ko dara ni ja. Pero di man ko mag-mention sa kuan nga muhatag ko. Kay di tanang kuan bitaw guys nga hanggi pang tagahan nang iapil og vlog manang si Manang sa una pa din nga hanjo na na wala tagaan din na siya. So katong time nga padung pa siya magpa ultrasound, padung pa siya magpa check up. Bisag ginagbay guys mo bisag di ko pangajuan tabang ra jud ko. Ja salamat kadto ni kuan kanang sis Marpico sa ijahang pag PM ni Jana nga nasa isent nga tabang ni Manang Hilin. Salamat kadto sa mga kinasing-kasing na pagtabang ninyo ang Ginoo ra mo bawas ninyong tanan guys kanang mga tao nga kanang ning sent ni Manang tabang. Diya malagi ri ampo lang gihapon ta guys sa tanan. So mara man di atong susi guys pag ampo sa Ginoo nga maluwas ta sa atong pangadlaw-adlaw. Diya maro guys kanang halagin jung ipakita na ang mga tanom kay dako pagkadto nagtabang na sana ng Malbiri na nanapay mo hapit dari guys kay mo palit na pud siya sa Malbiri. Salamat kadtong mga ning palit dana kanang nagali ni abot dari guys mga tagaliti pa na sila. Ing kuan ni Malbiri napay mo abot karong June 14 man siguro kanang gis po na siya kanang magpatanom pud siya na Malbiri manang kadto kog tabang na. Salamat kadto ninyong tanan guys. Ja karon mag-prepare sa pud kog kanang amukuan dari guys kanang pagkaon. Ja mo lagi to guys laban lang ta. Laban ta sa ating mga pagsuway. Kaya ra lagi na guys. So kanang mga pagsuway kuan ra na guys grabe ang mga trials ang kinabuhi sa sugad nga na ang mga anak. Di ra siguro ka 10 times 9 times nga hugno na jud ko kanang murag gidatugan na jud ko langit ug lupa pero gilaban gyapon na kanang time nga inin ka nga di ko makapaeskwela sa anak pero nakapaeskwela ko
Wa pa ko nag-vlog datong time guys kay mag 3 years pa lang ko danihang YouTube. Unya siguro pagbuot pud sa Ginoo nga mag-YouTube ko kay dako napakajutabang pud ang mga nag-YouTube ko kay isa pa nakasweldo ko. Unya isa pa na mga tao nga kusa ra jud na sila nga mo share sa ilang mga grasya. Kanang di po ko tig message sa mga viewers kay mauwaw pug ko manang kusa ra jud na sila. Kay bawo naman jud mo guys nga di ko tig message ninyo. Di po ko tig kuan ninyo guys kanang mo message ko mga para mga jug tabang yan awa kusa ra jud mo nga mo tabang. Jo mar guys magtaas-taas na dinihang video daghang kadto salamat sa sponsor ni kuan Ma'am Liberty Escobia, salamat. Diya guys, diya na naluto na gahang adobo nga pinauga. Adobong manok. So daghang kayo salamat Ma'am Liberty Escobia. So makaluto pud mi og chicken. Diya guys kay namatoy isda nga pinang bingwitan ni Papa Idi. So hapon ni siyang giunan guys na. So lami kadto ni siyang ininunan. Kay suka ra jud siya sa lubi. Jagi butangan na hagluy lamin tani siya nay okra guys. Jagi ila ha adobo kay mas ganahan pa man jud ko og kuan guys kanang isda. Bahala kada adlaw ko isda basta isda. Jautan. Kay mo lang mangita lagi pud sila chicken manang giadobuhan lang pud ako chicken. Salamat kadto Ma'am Liberty. Unsa guys ara man jing humutag ahong ininunan. So sa baho pa lang guys, takam-takam na ka sa imuhang kuan daot na pud ang diet dani pero lami man ni siya guys. Basta ininunan. Daghang salamat ninyong tanan guys. Thank you for watching. Amping ang putang tanan. Love you all.